Hi, hello mga boys and girls, mga friends, mga idol. Kumusta ang tanan? Naat na mo sa mayong kalawas. Pikingan tamo og piking nga sabihin mong lagi, hinaut makauyon ning kantaha, aning pikingan era. Mga to mga boys and girls, mga friends, mga idol, hinaut kauyon ning pikinga o paliw na kog like kaning pikinga o paliw lag tan-aw o salamat sa inyong suporta. God bless always kanatong tanan. Salamat sa Dios ni takuto. Bye bye.